training na ko diya mga 7 ka buok gikan og Cebu uban kag Mindanao. So sila po yung nag-volunteer nga magka-tap-tapon. So ang nahitabo ato is wala gyud mamonitor sa among admin staff. Nya muna nga ang akong buhaton ato is ato tap-tapon balik. Aksyon Balita! Kami nining nigawas sa pagkulis sa 3rd district nining imong tarpaulin ba nga nasayop ang spilling sa shuttle na imong siyasol. Unsa may imong reaction niini? Unang-una mangayo kog pasensya sa atong mga kaigsunan sa shuttle tungod kay nasipyat gyud no kay ang ato manggong tarpaulin gikan nag Cebu. Kunya kana nakabutang man dito lalo mga sponsor by Pravitio. Kunya ang nitabo ato wala na mo na monitor pag-ayo tungod kay ang tap-tapanay po is dili po kasagaran taga Negros kay ang ako mura yung mga namag training na ko diya mga 7 ka buok gikan og Cebu uban kag Mindanao. So sila po yung nag-volunteer nga magka-tap-tapon. So ang nahitabo ato is wala gyud mamonitor sa among admin staff. Nya muna nga ang akong buhaton ato is ato tap-tapon balik. Kay nya at the same time para po nga basig malibog sila or basig manibago sila nga lumad nga taga Shaton. Tinuod gyud na kay Shaton mo ko nagpuyo 17 years may Shaton nagpuyo diya sa Sumaliring Shaton. Nang ako apelyido taga Shaton gyud na tanan. Odo nga murag karon pa nagkailhanay nagkakitanay ay alangan magpaila man ganitong dili kining ingon aning klase og kining giapilan nga mga shall we say politiko unsa pa ka kita magpaila gyud ta kay alangan magpaila ta inig kumana. So ulay nang tanan. So kana lang ako masulti. Praise God. Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.